Runaway groom. Ang kasal ang pinakaimportante sa tanan. Labaw pa sa mga taong nagminahalay. Pero unsaon kung naplanuhan na ang tanan, ang inyong kasal, ready na ang tanan, pero kalit lang mausab. Itago lang ko sa pangalang Kobe, 33 years old, taga Rosario, Agusan del Sur. Pero nako karon diri sa Makati City sa Manila, karon Tita Diwata og Kaplodi. Gusto lang unta nako i-share ning akong gamay nga story nga hantud karon ginamahayan lang gihapon nako. Nako'y uyab sa una, sa Leia. Sa tinuod lang, dugay nami nag-uyab. Siguro mga 4 years mi nga nasa relasyon. Love kay nako tong bayhana. Kanabitawng happy kaayo ko basta kay magbanding mi, magkauban mi. Og nagpropose ko sa iya, Tita Diwata, nga magpakasal mi. Sa paminaw manggod na ako, siya na ang babae nga para gid sa kuha. Ready na gid unta tanan. Okay na ang mga naimbitahan. Okay na ang handa. Kami na lang nga magpaso. Pero sa dihang kalit lang, Tita Diwata, Kaplodi nga nausab ang akong huna-una. O garon masayra ninyo kung ano dinhi na ako sundan. Lami? Lami kaayo ning ice cream, oy. Oh. Nay ice cream? Ako dilapan niya. Ikaw. Ganahan ka mo kaunog ice cream ba? Ay lang, ganahan kung magtilap-tilap og ice cream. Oh, kini lami kini siya nga ice cream tapos diri gisagol ang ice cream og halo-halo. Oh. Tilap-tilapan ako ng ice cream diri pod ko sa apa dapit. Ako pud bit tilap-tilap ko sa ice cream. Hoy, hinay-hinaya ba maunot niya ako ice cream. Paliton ta kag imuha. Gusto na ko hot doon mo ng ice cream ha? Sige na. Dali, no. Sige kaon. Oh. Kadilang na nasangit sa akong ngipon. Ha? Nato sa akong bangag. Unsa din gikaon din mo di ay? Unsa nakaon nimo? Ang ice cream siguro na. Dili gahi. Ay, kung ano ko be? Kako ah. Will you marry me? Unsa ni? Sing-sing na. Gisagol na ko sa ice cream. Ay. Unya kung matulon ako ni ikaw ha. Oh, Laki pa surprise na. Siyempre, kauton ako sa imong sampot. Ah. Sweet ka ha. Nakita ni mo na sa trending ba? Natural. Ikaw ba? Bitaw, will you marry me? Muluhod ko. Yes! Ha? Dili na ginahing ligluhod. Yes. Magpakasal ko nimo. Sugod ka. Oo. Magpakasal ka na ako. Dugay na ko nagpaabot ani. Yes! Yes! Yes, kikasal namin! Yes! Yes! Ay! Kami na yun! Kobe! Kasal namin! Yes! Kobe! Yes, salamat kayo. Salamat kayo. Ikaw, maulaw ta. Love kita ka. Ako nang pinakamalipayang tao sa tibong kalibutan. Ako po. I love you. I love Yes! you. Wait! Yes! Oh! Woo! Kobe! Tama na. Yes! Maulaw ta. I love you. Dili ba ito sa I boy love ko you. eh. I love you. I love you too. Hasta yun akong lipaya, Tita Diwata. Kaya katong adlaw na-surprise good na ako si Joy. Kinabitong, wala dyan ko na-expect nga, masugot siya. Kaya ngun anak mang God, breadwinner siya. Maong, amo na gisabutan dayon kung kanus ami magpakasal. Yes, ma'am. Seryoso ko sa inyong anak nga si Leia. Maayo hinoon kay nagkasinabot na mo, anda. Ikaw naman kay trabaho. Unya, nakita man gyud na ako sa imo Kobe nga kanabitaw seryoso yung ka. Dili yun ni mo nga mapasyagda na nga akong anak. Ang importante, nagminahalay mong duha. Dili na ko pasakitan inyong anak, ma'am. Mahalo na ko siya. O dapat lang yun. Hantod sa kong kinabuhi. Panagsara ni maabot sa kong kinabuhi, pero siguro ako na ang pinakamalipayong tao sa tibok kalibutan. Anong si Leia man?
Ha? Sa kadaghang babae din na. Unsa nimo ka love o kapinangga ang akong anak? Labaw pa sa kong kaugalingon, ma'am. Ready na gyud ka? Sa tanan babae nga niabot sa kong kinabuhi, si Leia ragyod. Ang nikuyog sa ko ang magpatuli ko. Magpaduli, magkupaday ka na tuli di ay dong kube? Medyo gikamatis pag gani gamay, ma'am. Aw. Mao di ay. Aw, sige. Aw, basta ang gasto ni Ana, mutabang rami kung unsay matabang na mo sa gasto. Kay ingunana, dili naman na nga, ang laki ratanan. Kung unsay matabang sa side sa babae, mutabang yun mi. Pero okay ra siguro, ma'am. Kay naman po ko yung mga tinigom. Ayaw, kaulaw sa mo. Sukad pa kaniad to. Salamat kayo nga gidawat ko ninyo nga nahimong parte sa inyong kinabuhi, sa inyong pamilya. Awag ko, kung ko sa imo dong kube, kanang bitawng ganahan jud kayo ko sa imo ba kay marespeto manggod ka. Unya makita gyud nako nga nagdugay gyud mo. O bitong kaingon bitaw na si Leia diri sa mo nga kano sa gyud daw kano sa pakaslan nimo kay love man jud ka sa akong anak. Kung asa malipayon ang akong anak, dito ra gyud mi. Masuporta ra mi. Ana ra mong gihapon ba? Salamat kayo. Salamat kayo, ma'am. Malipayon na mo sa akong anak. Basta magkasinabot lang yon. Pwede ba kumangyo? Andiyan may hangyo ni mo. Kulang sa among kasal man good. Kinahanglan mag flower girl. A flower girl? Pwede ba ka? Kung request jud ko nimo kay kita siguro nimo nga cute kayo ko. Ikaw ang ako padalon nga tong kaang nga na naidurant. Pwede na good. Binuang man na mo dong kobe ay. Binuang yun na mo ha. Sige, kung sa'yo may wana ko, kanang ikatabang. Salamat kayo, ma'am. Thank you kayo. By the way, andiyan man na. nakoy gidala nga Santon Gold Coffee Mix. Ang bagong produkto ni siya sa Yes to Health. Na ni siya glutatayon og collagen. Ay, mo gwapan nagwana. Musamot ka kagwapa ni ma'am. Ma. Yun, ma. Imo na ni ma. Sige, salamat gid na dong nga. Sige. Turbo supplement for men. Mapalit sa mga butika nationwide. Last time na tanan, Tita Diwata. Nanatanan. Okay na ang handa. Okay na. O gadlo sa among kasal, malipayon kayong tanan, Tita Diwata. Dito sa simbahan, kana bang first time ni mong gikasal? Kulba ka, Tita Diwata? Ano bitong gahinam-hinam na ka? O gipaabot na lang ang bride. Pero sa dihang, nagpadulong siya nako nga nagbaktas. Mauni ang nahitabo. Ay, Brad, kaming na. Habang gipaabot na to ang babae nga imong mamahimong asawa pohon. Gani bay. Asa na doon sila dapita? Padulong na dere. Padulong na si Lia. Hapit na siya mabot sa simbahan. Unya, pagabot sugata dayon. Ha? Unya, mangandam na mo. Ito mga kameraman. Ready na. Ang pare. Ready na po dres. Ready na po dres. Ha? Ready na. Okay, bay. Plaster lang bay ha. Kay pag once nga mingo magsugod na kita. O ipatugtog na ng inyong team song nga Marry Your Daughter, di ba? Okay bay. Sige bay, dito sa kusunan bay ha. Good luck and congrats. Salamat kay bay. Murag mo na siguro ning sakyanan nga padulong diri. Si Leia na ka na. Si Leia na gina. Pasulod na si Leia diri sa simbahan. Once nga ipatugtog na nila ang among theme song. Wow!
Kagwapa ni Leia. Wow, kagwapa siya kong anak. Oy, liwat. Ingana dyan ko kagwapa siya mong kasal. Oh. Si Leia. Ay, kagwapa, anak. Kagwapa ni Leia. Kaya ba ka na ako siya buhion? Ready na ba ka ako nga? Kining among kasal. Padulong na si Leia. Unsa may angin ako buhaton. Naglibog ko. Unsay angin akong buhaton. Doon na si Leia. Doon na diri sa kong tubangan si Leia. Kulbaan man ko. Huwag ko kasabot sa kong gibati. Brad, si Leia hapit na. Mao na gini. Si Leia, sa may buhaton ako, ani. Huwag ko kasabot sa kong gibati. No, murag dili pa ko ready, ani. Mulakaw ko. Musipat ko. Hoy! Kobe! Hoy! Brad! Kobe! Asa ka, Kobe? Asa ba si Kobe, ma? Istorya nimo akong basahon sa programang X-rated with Kaplodi ug Tita Hiwat. Oh, Turbo Supplement for Men. Mapalit sa mga butika nationwide. Ambot lang yun. Kung unsay nakaon ako. Nganong naabot sa point nga nilakaw ra kog galit sa among kasal. Nakulbaan ko. Daghan kaayong nisulod sa kunahuna nga mga negative. Mura ba og nahadlo ko sa future nga kung kaya ba na ako mabuhi si Leia. Nga dili mapareha sa uban nga diha na hinuon nga nagbulag nga nakasal na. Kabalo ko, Tita Diwata. Kabalo ko nga love kaayo na ako si Leia. Siguro, hadlok lang yun siguro ni. Pero pagkahuman sa nahitabo, mura kong nahimasmasan. Nakamata ko nga mali kaayo ang akong nabuhat. Og si Leia ang sobra na sakitan. Pero sa tinuod lang, naulaw ko. Wala ko inaw nga ikatubang niya. Nagpakauaw ka lang sa atong pamilya, Kobe. Pa, Ayaw kong ingon ana, ha? O sa man, Kobe? Ha? Sulti ko. Sulti ko stidood unsay imong buot pasabot ni ini. magimahal ako si Leia. Gimahal? Tunto kaw? Adil ka sa latbeya kaw? Ha? Pa, Ha? Paminaw? Ha? Di ba? Adil kaw sa latbeya? Karon? Nag-iskirda diretsa na ang soak house? pa, masinua ko pa. Nagpakauhaw ka lang. Iwa na lang unta ni mo pakasli ning babayhan na kung inana lamang di imong plano, gasayang-sayang lang ka sa gasto. Gipamaligya pa na to mga hayop na to. Ang imong tinigom, ang akong tinigom. Ambot unsay nasud sa imong kartiyo. Tawhana ka, Kobe. Wati ka gipakatao, wati ka gianak. Ha? Pa, dili man ikaw naganak na pa si mama man pa. Oh, kabaw ko. Pero wati ka gipakadako. Gipadako. Pa, Wati ka gipadako. Nga ingon ana ang imong buhatong sa imong isig kaingon. gimahal man ako si... Gimahal? Tadya ka ni noon ka diya. Oh. Muanhid ri karon si Leia. Og nasa iuli nimo. At ba nga imong problema, ayaw pagsigig likay-likay. Ako din lang ko ganahan mo gawas nining bahay tungod sa mga istorya sa mga tao. Kinig inyong pinuhatan ninyo. Pa, At ba nga si Leia? Naana si Leia.
Gusto na ko isulti ni mo niya kung sa'y rason nga nung nag-ingon anak ka. Pa. Oh, kamo na yung pag-istorya ni Leah. Leah, kung ikaw ka na, abre ka na pultahan. Diyan na ka mo. Mayo kang nakadiri. Okay. Para na sa pagpakauawnin mo na ako. Para na sa pagbastos ni mo na ako. Nanugyan nga nang ingunani man ko ni mo. Ha? Sultihi ko. Sultihi ko nga nung gibuhat ni mo ni nako. Gibiyaan ko ni mo dito sa kasal na to. Nilakaw na kagkalit. Unsa may nakaon ni mo, Kobe? Unsay nakaon ni mo? Sorry. Kung kabalo pa lang day ko, ngayon na niyo lang day ko ni mo, may pag wala na lang ka nag-propose. Wala na lang ka. Ngayon nga, magpakasal ka na ako. Ngayon naman, napugos lang ka. Sorry. Unsay problema? Unsay problema, Kobe, ha? Leah. Unsay problema? Nadlok ko. Nahadlok ka? Nganong nahadlok man ka? Ipakaulawan ko di mo sa dagang tao sa akong mga pamilya. Okay lang siguro nga mapaulawan ko nila, pero kanang gibiyaan ko ni mo. Sa atong kasal ko, may gibiyaan ko ni mo. Ang sa problema, ganong gibuhat ni mo ni nako. Ngano man, Kobe, ngano man. Yan, nadlok ko, Leah. Nahadlok nga no! Okay. Talawan ka, Kobe, talawan ka! Unfair kayo kang dako! Kani, ibalik ko ning sing-sing ni mo! Kauna na! O gayon, nagpakita na ako. Kasabot ka? Leah, please. Ayaw, nagpakita na ako. Ayaw na! Please, pabinawa ko, Leah. Please. Leah! Leah! O Turbo Supplement for Men. Mapalit sa mga butika nationwide. Sobra kasakit, Tita Diwata, ang kaplodi. Siguro masakit pa. Kabino na ako. Nga tama na po ang iyang ibuhat na ako. Gisagpa ko. Pero, ang sakit lang yung kay Tita Diwata. Kada bitong ibalik ni Leia ang sing-sing akong gihatag niya. Kabalo ko, dili ko niya kaya nga pasayloon. Pero sa tinuod lang yun, Tita Diwata, nagmahay naman yun ko. Wala man yun to na ako gituyo nga mulakaw ko sa among kasal. Kay love man yun na ako si Leia. Love na love kaayon na ako siya. Pero nahadlok lang yun ko. Nahadlok lang yun ko sa future nga mahitabo na mo, Tita Diwata. Siguro dili ko ready. Nakabuhi ko og istorya nga magpakasal mi nga di ko ready. Pero karon, Tita Diwata, gusto man akong istoryahon si Leia, pero wala na siya nagpakita na ako. Pero kanabitong gusto na nimo siya istoryahon. Gusto nimo siya balikan. Pero paminaw nimo murag useless nang tanan. Murag wanay paglaom, wanay pag-asa. Karon nakafeel ko guilty, Tita Diwata, sa mga tanang nga nahitabo. Love gihapon kay nako si Leia. Ang akong ginabuhat karon, Tita Diwata, perminti ko gato sa ilhang balay. Mga sorry. Motubang siya nako pero di ko niya paminawon.
Di ko niya istoryahon. Pero unsa may angay na kong buhaton, Tita Diwata? Mag-give up na lang ba ko? Mag-move on? Dini na lang taman. Oh, turbo supplement for men. Mapalit sa mga butika nationwide.